Bro Gapo, may hapon bro Gapo. Tagalog tayo kasi mga Tagalog man itong iba kasama natin dito sa loob. Plan ako ni Ero kay may signal dre, hina kay data ra kung gamit pagpakaon ko baboy ron. Tuwa. Ikaw baboy. Mo? Asa bro? Padunggan ra ko nimo. Ay, dungog kayo na unsa man ito. Magkataw. Oh. Ako pangutana ba? Ayo, tanda na kali. Katawa kay mahulog mugal-mugal. Oh, sadaya. Alin lang ko na magpalami pag serious ko na yun. Saan naman ako migo? Oh. Di naman yung debate at pag-ibuhat diri. Sharing man eh. Mo gani pangutana ba? Ah, sige. Isa may nagtukod sa simbahan Katoliko bro, diya kanus am nagitukod. Okay. Ang kuan bro, sumala sa akong naibawaan bro, ang pagka-Christianize dito sa panahon sa Edict of Milan, dito natukod ang kailangang gitawag og Roman Catholic Church. Pero wala gi specific yun kung kinsa gid ang gitawag ba nag-ulo-ulo nga matukod ang Roman Catholic Church. Wala ginganlan. Ang ginganlan bro. Dili man Kristiyanismo bro akong gipangutanag kanus amin na Christianize. Unsang kinsay nagtukod? Kinsay nagtukod? Wala. Oh. Wala ginganlan dito bro kung kinsay nagtukod bro. Ang gingon lang dito bro. Nga Sir. aside sa Roman Empire bro, ang Roman Empire nya Kristiyano. Dito ang panahon na ang mga Romano hindi tawag ko Christian. Dito ang panahon, dili 33. Romano Christian bro. Istoryahe. Istoryahe. Patay ka rin niya si Pino Pablo. Hindi kang Romano Christian. Basta diba ang Romano sa Christian tinood do? Saan sabihin mo? Ano dikit sa Christian? Wala ka sa Biblia na. Hindi naman mabasa na yung giyaw-yaw ni mo. Gapo. Ingon ka, ikaw gaingon nga ang mga Romano ni dikit sa Christian. Sa panahon of Edict of Milan, dito ang panahon nga naigitawag og religious freedom or something, state of religion nga ang mga Romano, ang Roman Empire gitagaan ni Constantine og panahon nga makiusa sa Christianize. Dili 33 doy gabataka. Bro, unsa man ang Edict of Milan bro? Edict of Milan. Muna siya ang panahon nga nidaog gitawag si Constantine sa iyang gira nga Anong nidaog mo to? Ano nakadaog man siya bro? tungod kay sumala sa history sa nasulat dito nga gipakitaan siya sa naon. Asang history? Siyempre, history of Constantine isod po doon. Lagi unsa nga history? World history ba? Almanac? Unsa mga klaseng history na? Sa akong gibasa Wikipedia about sa inyong pagtulunan. Wikipedia. Katong lingon nito ba the Roman Catholic is a big pagan. So katong ni ang Juan bro, katong ni ang si Constantino nakadaog siya. Unsa may relihiyon ni Constantino sa pa sa kadaog sa gubat bro? Sa pa sa pagkita kananaon. Pagano siya bro? Pagano ba yan? Sa dihang pagano din sa dihang nakadaog na sa gira bro. Pagano pagyapon siya o di na? Pagano gyapon siya bro? Pagano gyapon siya? Kay ang iyang gibuhat bro is ibisag ignon ta lang sa history nga nabautismohan siya sa Roman Catholic. Man gyapon siya nagpadala sa Roman Catholic. No. Kay consider mo gyapon siya nga pagan emperor magyapon siya. Ayaw sa nanginag na bautismuhan kay wa po nangutag na bautismuhan di ko mantas kang Constantino guntay na kuan ba siya. Katong Kristyanismo nga na-convert si Constantino bro. Asa man to gikan tong Kristyanismo nga? Mo to siya ang mga salin. Katong gisaysay nako sa imo katong last na kong debate na to. Mo to siya ang mga salin nga mga Kristiyano. Yan ang mga panahon. So na-convert si Constantino ang mga salin nga Kristiyano. Wala siya bro. Sa ato pa, may salin nga Kristiyano man, mao nang imong gipasakupan nga 70 Adventist. Mo na siya bro, mga salin. Unsa imong isa bro
gapuhan sa isulti ni Bro Raymond. Unsa mo Bro Raymond? Nasa baba sa matanggap po na actually ko dili maluwas. Ayan na lang na ya bro, kaya di man kasabot na bro, kay kuan man na bro, kay WD mo guna, maglisod tag sabot. Ayo ana bro. Oh, lagi kuan kanang bro, na-convert si Constantino sa Christianity. Kaya katong Christianity nga diin si Constantino na converter, mautong mga salin. Ya katong salina, ingon ka Seventh Adventist. Lato pa si Constantino na convert sa Seventh Adventist. Uy, wala ko lagi ko na. Palasi man na imong pangutana. Ay, ikaw nag-ingon nga. Read hearing na bro. Wala ko lagi ingon. Bro Gapo. Sa Christianity din ang tanong ko niyo kung unsa man kag Christianity ha na-convert si Constantino. Ingon ka nga atuan ka nang tawag aning yang katong mga salin, di ba? Bro Gapo. Okay, nangutana mo ko nimo nga diin gikan tong mga Kristiyanismo nga si Constantino ni uban ingon kag katong mga salin bro. Nga katong mga salin mao ba na ang mga Seventh Adventist ngayon nimo ingkag o sa to pa si Constantino na-convert sa gitawag og mga salin nga simbahan nga mao ni Seventh Adventist. Tama bali? Mali bro, mali. Ikaw na bro, policy of read hearing lagi nang gibuhat lagi nimo. Kay ngano? Kanang gitawag og 300, kung ako masipyat ha, kung wala ko masipyat, 313, 12 or 303. Kana siya panahon, ang gisutan dia bro, mao to na ang panahon nga wala pa babasa dia nga Roma 70 Adventist. Wala pa. So, read hearing na yung magibuhat nimo. Wala pa gingon na si Constantine. Lagi bro. Unsa man tong Kristiyanismo nga na-convert yun si Constantino bro? Sa tawag atong Kristiyanismo nga? Followers na bro. Followers of Jesus Christ. Or kama maning bro. Mikael. Bro. Yaot na bro, kay Saba kay bro. Bro Mikael. Orang wala Kumusta bro? okay. Bro, lakay pangutanan ni Gapo bro. Ayaw sa bro. Lagi pangutanan ako, ayaw yan to Mikael. Nawin sa kulaban mo kasi mga amigo. Sunod ka din. Bro Ringki ni bro Ringki. Bro Ringki ni. Ako pangutanan bro, katong Kristiyano nga na-convert si Constantino bro. Isa mo itong Kristiyanismo. Ano pangutanan ni Juan Gapo? Gapo na siya. Ay bro, tumagal na yung pangutana bro. Kay kamo sa mga istorya kay. Ayaw ko lingaw. Ito ang ipangutanan. Ano sa mag-iita? Ano? Ikaw, sana na yung Kristiyanismo nga na-convert. Panlaban mo kasi mga amigo. Ano kita trimidya bro? Ano kita trimidya di ay? Ako di mo. Ayaw. Ayaw ang gi-question gawin. Unang ayaw kalipasag laing tao. Pero di man na mo tao naman yung pagpanabag ron. Sige, to bagonti ka bro. Ha. Isa man itong Kristiyanismo ha bro, nga na-convert si Constantino, Alayan, Methodist, Baptist, katong Foursquare Church, Ako na ito bro. Ay, ako man si Kapo. Ato lang respetuhan si Kapo sa iyang desisyon. Kaya man ang desisyon ko. Sige, akong tubag ka na bro. Ang gisutan diyan nga mga Kristiyano bro, walang panahon sa 300. Walay giingnan lang bro kung unsan to unsan ang Kristiyano. Kasi pangalan ng relihiyon. Pero tuod ko bro, dili na siya Roman Catholic. Unsa lagi na? O ako sa gingalan, unsa lagi nagdi-Roman Catholic? Wala ka nagingalan. Yung ano mong ang pangalan. Alam mo ko mga tanag, ginganlan ba? Kaya may katungod kang motobago, ginganlan, bag wala gingalan. Unsa Kristiyanismo nga na? Wala ka nagingalan. So, dili ka makatag og pangalan. Kay wag ginganlan. Ato wag ginganlan. Kanang Kristiyanismo ha bro, asa man ang nagsugod bro? Nagsugod yun na ni Kristo. Nagsisto din. Unsa abot na sa Roma, kung na-convert si Constantino? Basta no, dito bro. Unsa tuigan naabot ng Kristiyanismo nga sa Roma nga na-convert si Constantino? Okay. Sige, ako matubag nakakuha kang Ringki. Ay, ikaw. Ayaw palaban sa mga amigo. Ikaw ang ipungutan. Ako na ipatubag kang, ako makatubag ako na, pero Diing na lang, surrender ka. Kaya ang yatag na tunag bigas. Ikaw palaban ka sa mga amigo na unsa. bro,
Ako lang taga panahon si Bro Rinky kay para malingaw pud mundo ba. Ay, Sa mga po. Basta. Bro Rinky, bro. Kaya sa to bisita bro. Sa to bisita. Oh, unsa man di mo kayang tubagon? Ako babasa nga. Kinsa daw bro? Bro Rinky, kinsa daw bro? Di ikaw mo gipangutana Rosales, di mo kaya tubagon? Ayun, sige pero ako yung tagang Rinky ang pan kay para kamo do Adi, ikaw kung this is your program. Nisulod ko sa Sige, imong sige, programa para mo ask question sa imo. Di problema na nimo kung tao nimo na pagpanubag. Sige. Gusto mo pa kung tanabi. Tapos na lang ko bigay. Ano yung ko sa iyo ay? Sige bro. Unsan tuiga na naabot sa Roma ang Kristyanismo nya kinsang mga tawhana na responsable gadalaan ng Kristyanismo sa Roma. Basta. Okay. So, tuig, kung isikutan tuig, sa panahon ni Pablo, sugo ni Pablo ni Jesus Christ, kung wala ko masipyat, nasa sa first century yun na siya. Mga 60. O lagi Oh, 60 AD. Paubos. Siya nga panahon, si Pablo. Kung wala ko masipyat, na mo na mga tuiga nga, si Pablo gisugo dito sa itawag ko mga Istil. O isa na diya ang kanang Italya nga na diya ang mga Roman. suporta Mga pagano yung nga Roman. dokumento asa nimo gibasa na suporta dokumento di kay haumao. Estimate naman ito bro. Mo man nag-ingon diya sa Biblia sa buhat. Dapat na kay source kay kanang mga kronolohiya estimated man na sila source ana palitan karon mayong kronolohiya. Na sila source akong gikuha ang Biblia baka or kanang usa nga source ikaw unsa may source nimo ana itugan karon dito mahulog kapitulo ba bersikulo laway ka mabot Oo, lagi, bro. Kaya gitawag sa kwan bro, sa Roma. Sa Roma. May tungod sa kaagin ni Pablo sa Roma 3. Oh, sa 3. Mo sulod ako balik bro kay na ako diri karon sa kuan bro. Dedication bro. Hindi bro, kay murag kwan bro, murag tayo ng sabaman bro. Salamat bro, Sige, sa pagsunod bro. Dili na lang nako na pugso nimo ang tubag kay murag gapike man ka, wa kay mahatag dokumento. Okay. Gabi. Anang naabot si San Pablo sa Roma, anang naabot si San Pablo sa Roma. Gusto Roma. Ang imperial atin sa panahon ni San Pablo kinsa man. Unsa bro, di makakan bro, putol-putol mo tingog bro. Pagkakutog tayo. Unsa kinsa may emperor at that time panahon ni San Pablo naabot sa Roma? Emperor? Si Nero na siya bro. Oh, Kung wala ko masipyat bro, kung anong panahon ni Nero. Nero. Oh, Nero. Bro, 16 na siya, 16 Pila na namang siya. emperor ikapila namang emperor si Constantino gikan ni Nero. Sa to, di putol-putol man. Ikapilang emperor si Nero si Constantino gikang Nero. Ah. Ikapila si nung sa Constantine na po na yung pangutana nimo. Nani kay di ba pag-abot ni Nero no, pag-abot ni Nero no, o pag-abot ni San Pablo dito sa Roma, si Nero pa may emperor ato no. Then gi-Kristyanismo nila ang Roma. Unya ikapilang emperor si Nero nga na-convert siya sa Christianity. Wala man na-convert si Nero bro sa Christianity bro. Wala man. Ikaw nagingon nga nikuyog sa Christianity. Adtong ni ang Bro, isa katong nakakita sa bisyon niya gibawi na pud nimo na binuang ni. bro, isa tubagon ka bro ha. Ang imong pangutana nimo murag layo kay sa imong layo sud kayo tubagon ngano man kay ang imong pangutana si Nero nahimo og Christianity. Wala man na si Nero nahimo Wala bro, ang ako ba? Pablo naman. Di ba si Nero no? Di ba si Nero emperor man to sa diyang naabot si San Pablo sa kanang Roma. Motong perting supakan ni Nero sa Kristyanismo kay di niya madawat kay na sila ilahang pagtuong paganismo. Gusto gani mo di man pamanggalit tos Nero nga simbahon siya. Karon nakonvertir di ay si Constantino sa pagka-Kristyanismo kay diha na day Kristyanismo sa Roma.
ang pangutana bro, ikapilang emperor si Nero before ikapilang emperor si Constantino nga na-convert gikan ni Nero. Okay. Ako tubaga na bro, nasa pa ako na panglantaw ha. Ika-40 gikan kang Nero. Ika-40? Oh, ika-40 or ika-41. Ana, nadia banda. Sigurado na na imo ha. Ako, literally, streaming galing no. Sigurado na na kay basi nga ginig-search na to ana bag dili mao. Listen po. Ana gyud. Sige, sigurado na siya, Oo. sigurado na i-search na to naon niya, ihapon na to naon niya og pila ka ikapila si Constantino. Karon bro, kay na-convert man si Constantino sa pagka-Kristiyanismo, kay nakakita siya og vision. So katong Kristiyanismo nga na-converter siya gikan nitong San Pablo, katos mga apostol gikan Kristo giwali diha. Karon, di ang na-converter siya bro. Katong Kristiyanismo ha bro, nga na-converter siya kinsa may leader adto kay di man masilbig niya abot sa Roma way leader. Leader? Wala man maisgutan sa Biblia na bro. Na leader na oy si San Pedro gihimo biyang leader sa apostol. Madag way leader. Magkatibulag og walay leader, mura ta nag kanang puro kog way leader magkatibulag ng membro ana. Wala may gisgutan sa Biblia gani. Wala, ay way mabasa. Sige. So niungot ra ka kanang nay mabasa. Ya katong Kristiyanismo ha bro nga na-converter si Constantino, nabunyagan ba siya to? Wala pa yung mabasa sa uban nga history, wala yung mabasa nga nabunyagan si Constantine. Then sa ubang istorya na sa uban wala. Sa imo ana. Di ba? Nabunyagan ba siya ato kay nag-convert ba siya? Matanggap po. Huwag babasa dyan. Ayun. Nabunyagan gid siya to bro. Nabunyagan gid sa tong Kristiyanismo ha bro. Sa imo ang lagi nga kuan, sa imong barasahon nay mabasa, pero sa akong pagkabalo wala may mabasa dito nga nabunyagan siya. Sige. Katong Kristiyanismo nga naabot sa Roma nga gipagsakupan gi-convertira ni Nero, kinsa may founder ato nagtukod ana. Asa to? Pasakupan ni Constantine. Katong gipasakupan Constantino nga nakakita siya vision nga katong Kristiyanismo, di ba? Pagano mas Constantino no? Oh. Iyahang gibiyaan niya ang pagkapagano, then gipulihan niya Christianity. Kisay founder atong Christianity nga na pasakupan niya. Sakupan niya. Do man ka klase ng gisgutan ni pagano o sa mga Kristiyano? Manda banda. Ayaw lang to pagano kay gibiyaan naman niya ang paganong pagtuo kay nidawat naman sa Kristiyanismo. Di ba? Si Cristo. Kita Si sa katong Cristo. vision. Si Cristo, bro. Si Cristo. Basta sa mga Kristiyano. Sa dihang na Kristiyanismo na ang Roma, na-converter na si Constantino, so wala na paganismo kay Kristiyanismo na, tama, mali? Mali. Napagyapoy paganismo. Wala man, dili man, kanang nga mga punto, bro, dili man tanan ang mga Romano nga nahimo o Christian, pataka raman ka. Sige. Katong Christian nga na-converter si Constantino, na naa sa Roma, asa man to naabot? Labot sa Katong Kristiyanismo nga gikan sa nga naabot sa Roma gikan sa Jerusalem, na-converter si Constantino, asa man to ni, di ba niingon si San Pablo sa Roma 1:8? Una sa tanan, nagpasalamat ako kaninyo. Kay ang inyong pagtuon nasangyaw sa tibuok kalibutan. naabot sa kwan, bro. Inon tala. Ang gingon sa Biblia, bro, naabot sa tibuok kalibutan, nasangyaw sa tibuok kalibutan. Wala kitawag ko Katolik kalibutan. Wala gingon sa Katolik, bro. Sa Katolik Isa ba? Isa ka lang. Ito sa awa. Mix din, maganita sa buko. Kanang gingon nga, nasangyaw sa tibuok kalibutan, wala kitawag ko universal or kumakalyap Katolik. Pero dili na siya Roman Catholic Church dili na mao.